Kabihon mga igsoon, medyo hait-hait ang giandam ni Lord nga mensahe. Tungod kay ang mensahe mga igsoon, naghisgot siya og hingpit nga kadaugan. So munay atong pagtuon karon hingpit nga kadaugan. So unsa man na siya sa English? Unya na ta mag-English. Hingpit nga kadaugan. No? Dili na yung kadaugan nga tilaw-tilaw ra. Dili na siya success nga pwede pang mabawi. Dili na siya kalipay nga pwedeng mawala ra. Dili na siya pwedeng kanang gugma nga igo ra kang gipakulbaan. Nga pagabot sa panahon mawala ra. But hingpit mga igsoon, when moingon na ganit ang hingpit, stable na, dili na siya ma-shake, dili matayog, dili na siya mawala. So si Lord gusto siya masayod ta nga, doon na siya hingpit nga kadaugan prepare sa kada usa nato. Ang problema sa kada usa nato, malimot tas gidakon sa Dios og sa gihabugon sa iyang gahom sa panahon nga mag-atubang tag problema, sa panahon nga mag-atubag problema ang atong pamilya or kita mismo sa atong kaugalingon. That is why this evening gusto ni Lord nga padag-on ka. Ug masayran nimo nga nagmadaugon lagi gyud ka. Pag negatibo tang mo response, imbis nga naa na nato ang kadaugan, murag voluntaryo natong gihatag sa atong kaaway ang kadaugan. Murag di na nato, di ta gusto nga ato ning maangkon. So, munay gianhin ni Lord nga maghatag gyud siya kadaugan nato because ang pagpangalagad sa Dios gera ni. Dili ni kay Anitas Church lingkod mati uli hulat na puglaing simanang matapos, Anis Church lingkod mati pauli hulat na puglaing simanang nga matapos, dili ngon ana. But gusto ni Lord nga masabtan nato ang kinabuhing Kristiyanon gera ni. Munang moanhita, munang mubasa tas pulong, munang maminaw ta aron nga mudaog tas gera. Kaysa kada adlaw ga-encounter ta og gera sa kinabuhi. Ga-encounter ta og trouble sa kinabuhi. Unya patilaw-tilawon ka sa yawa og gamay kadaugan, lipay na kawan nimo pasidunggi ang Dios, wa ka nakabantay nga sa unahan pulpugon ka sa yawa, tagakon ka sa yawa, gubon ka sa yawa. No? So, happy birthday Kuya Roger. Na? Ugma na to. Ika 31. So, Matthew chapter 10, verse 34 to 39. Matthew chapter 10, verses 34 to 39. Ayaw kamo paghuna-huna, nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala, kundili espada. Hinuon, mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki sa ilang amahan, ang mga anak nga babayi sa ilang inahan, ug ang mga umagad nga babayi ngadto sa ilang ugangan nga babayi, ug ang labing mangilad nga kaaway sa tao maura unya usab, or maura unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang magmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinun-an nako. Kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili usab takos mahimong tinun-an kanako. Ang dili mo pas-an sa iyang cross ug mosunod kanako, dili takos nga mahimong tinun-an nako. O kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi kawad-an hinuon niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton hinuon niini. Ang hingpit nga kadaugan. So, kung maghisgot ta og geras kinabuhi atong nasod, naay civil war, naapoy gera sa laing nasod, mag-ilog-ilog sa dagat, ilugan ang West Philippine Sea. Unya makigira po na po'y civil war. Filipino, batok Pilipino, manay civil war gaunay. Sa atong panggobyerno, dunay gera, dunay panagsumpaki. Yan ang presidente, vice president, di magkasinabot. Ang Congress karon nabuak na. Muna ni Kuyao. Then, mga dili magang panagsinabtanay na igera. Sa ato nga barangay na igera kontra partido. Wakan suporta na ko sa eleksyon.
bantay lang yung ka. Di gud ikaw i-appeal sa amelioration program. Naingana, no? Sa atong panimalay, doon ay gera. Lain-lain ang kinaiya, bisag usan lang ang apelyido, ang gidala, usa mo sa usa ka bubong, pero lain-lain batasan, lain-lain prinsipyo, so na ay gera. Gusto mo sa mo ni may tabo, dili gusto ang usa, so gera na dayon na. Sa atong tagsa-tagsa kakagalingon, doon ay gera. Sa sulod nimo, doon ay dako kayong gera nga nahitabo. Gusto nimong buhaton ang mga mataro nga butang pero makigira kas imong unod kay ang imong unod nangandoy og sala. So kining sala og pagkamatarong makigira. Ang sad to say kita kanunay gipadaog nato ning sala. Kanunay natong gihatagag kadaugan ang sala. Sa atong panghuna-huna maglibog tag unsay atong himuon kay naay giyera og kinsay modaog mo na imong sundon. Sa ato ang mga desisyon sa kinabuhi need usa og giyera. Kay kung kinsay mo daog, mauni ang imong uyunan. And then karon masabtan ni Lord nga sa atong kinabuhi, wala gyud tay mahimo sa tanang gera, wala tay kadaugan sa tanang gera, anda man kas tanang hinagiban kung wala ang Ginoo. So ang Ginoo lamang makahatag og hingpit nga kadaugan. Ana mga gwapohon nimong uyab mo doon nimong mayong digog kanako pa hinawon. Digog kanako palamukan nata ng saad. Pero bantay ka, kaya inigabot sa panahon, talikdan gyud ka, sakitan ka. But si Lord lang gyud ang makahatag sa tinud anay, hingpit og dili na gyud na ma-move. Mga anak, dili ta mag-expect nga ngato mga ginikanan mo, makahatag nato kadaugan. Igo lang na silang gamitos, Ginoo magsuporta sa ato. Kaya og mo give up na sila nato, kita sa bluoy na kayo. Kita po nga mga ginikanan atong i-expect nga dili ang atong mga anak may makahatag natog kalipay, kadaugan, kalinaw, pag-uswag angat nga kinabuhi sa panahon nga nanakas edad. Kung dili ang Dios lamang. Now si Lord gusto niya nga masabtan pag-ayo nga sa kinabuhing Kristohanon gubat ni sa pag makigubat ka sa sala. Mo ni ang gubat nga atong giapilan karon. Sa ako nga kinabuhi, may personal ko nga gubat sa Diyos. Tanaw ko sa akong pamilya, da ako'y personal nga gubat, anak, nga i-pray na ko sa Ginoo. Akong anak, di pa na kamaong makigubat sa iyong kaugalingon, so I have to pray para sa akong anak. Makita na ko sa problema sa akong wife, akong ginaampo, gubat sad na. Makita na ko ang problema sa buhatan, problema sa katawhan, gubat na na. Inampo ay na diha. Nan si Lord iyang ipasabot pag-ayo karon ang iyang pag-anhi. Expect nato tungod kay mo yung nadunggan nato sa mga pagwali nga kung mga lagad tas Ginoo mosunod tas Ginoo na panalangin, dunay kadaugan, dunay mga pabor na ang tinod nga kalipay na ang gugma, pero wala ta nasayod nga ining apil na to ana ang unang maabot kaguliyang. Hello? Unya ilabi na kung hapit na nimo maangkon ang kadaugan, maigsuon didto na pasudlo ning mga champion. Mga champion. Anawang Lakers, hurot na tanan. Una, gipasulod na dayon tong mga sila tanan na tong hunat kayong manuwaay. Madugay ana ang team sa Lakers, si LeBron, si Kawhi, si Stephen Curry, si Davis, tanang star. Nga na. And then kay championship naman. Kung hapit na ganina, diha na pasudlo na tanan. So sa dili pa maabot ang grabe nga kadaugan, imong makita nga atubangon nimo kinadagkuan kayong mga pagsulay o mga problema. Sa pagkakaroon nga wa pa kay giatubang, imong panahon karon nga mo ampo kag mangandam kay basin inig abot di nimo makaya. Module ra gani naghikog na ka. Pasanginlan pa nimong maestra, igo ra man na silang ga-print, ga-download na stress na sila kayo. Way tulog-tulog. Maguba pa ang printer, di makapamalikas pa, o di Kristohanon. Ano? So, na maabot sa itong kinabuhi, kung dili ta preparado, sigurado ta na. That is why na ang pulong sa Diyos, kay himuon ta niyang andam. Ingon si Lord sa verse 34, ayaw kamo paghuna-una, nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Ano sa di ay pag-anhi ni Lord? Ang kalibutan na himong magmalinawon, nagkahiusa nga nagbuhat og dautan og pagpakasala. So sa pag-anhi sa Ginoo, nagsugod na siya pagpamadlong, diha na naitabo ang kagubot.
Kung ikaw ray Kristohanon sa inyong panimalay or naapay mga dili Kristohanon sa imong panimalay o sa imong kaliwatan, unya karon nagmalinawon ka, murag dunay pangutanag nakasabot bagyod ka. Because at that time nga magsugod ang usa ka taong pagpakilakaw niya sa Ginoo, makita niya ang iyang pamilya nga naa sa pagpakasala, dili siya malinawon, naa say espadang gamiton. And we know that the Bible, the Word of God, mao ni ang espada sa gyera. O sala na tanawa. Gamito nimo ni nga espada. And of course kay na ang naa niya di man pulong sa Dios, prinsipyo, garbo, sala, so magsugod na diha ang gyera, ang pagtinikbasay, ang panagsumpaki. But si Lord maghatag og kadaugan because even kung mainsulto ka, kung mo-share ka sa pulong sa Dios, inigamit nimo sa imong espada nga mao ang pulong sa Dios aron paglumpag, aron pagpukan sa sala nga naa aning tawhana, aron imo siyang dag-on diha sa Ginoo, madaog nimo siya diha sa Ginoo, pinaagi sa imong gubat sa pagampo, paggamit sa espada, pag-share sa pulong sa Dios. So naay gubat nga mahitabo. Then siya sad mo gamit sa iyang espada nga mao ang iyang kaugalingong pulong. Ningon si Lord, pagsulti mo na, nga sabta ninyo ni, wa ko ni anhi arong munay kalinaw. Wa ko ni anhi arong moingong, oy, sabta nang nagpakasala, padayog pagpakasala, iampora na siya, inigmamatay na siya, ipangadjiira na. Ayaw rin nagbadlunga, pasagdaira nang magpakasala. Arong walay samok, arong na dagan na to nga na. Sagda na lang, pastor, kaya mo sultian, ikaw man po, bahala na siya diya. So ang garbo na animo, wala niya. Natural man siyang mogamit og espadang mainsulto ka, mga pulong nga mainsulto ka. Because gubat na gud gani ni. Ang problema unsaon nimo? Padayon ba kang mogamit sa imong espada or mo give up ka? Di na lang ko mo share. Sakob. Ikaw na kanunay gatikbas-tikbas sa imong kaugalingon, pinaagis pulong, pero di ka mo share ani sa uban. So mo nay problema sa kadaghanan nato. Ingon 35, hinuon mianhi ako aron magkabangi ang anak nga lalaki ug ang ilang amahan. Munang bless kay kang sumbagon ka, boy. Maanong straight raman to, siminto na gud gani naabot dito, mang niliko man ka? Nga na may simba ato dito, nganong niliko man ka anang? No? So magkabangi, mo giingon sa Bible. And then ingon diha, ang anak nga babayi sa ilang inahan ug mga umagad nga babayi ngadto sa ilang mga ugangan nga babayi. Magkasumpaki. Kadili naman ta mahiluna nga naara sila sa sala. Dili na ta mismong magpakahilom, di ba? Amen. Bisan sa pagpangaon, kabalo kang Kristohanon ka, ang iyang magpasalamat kuya, no? Nya, magpakahilom ka, guilty kaayo ka. Ang batol wala na sa gawas, napildi na kadaan dati, so guilty ka. Napay mga pulong sa Dios magpasidaan nimo, ikaw mo'y tadtaron og unay sa espada nga maong pulong sa Dios sa panahon nga di nimo na mabuhat. Yan ang pulong sa Dios sa panahon nga ako'y may ikaulaw ka na ako atubangan sa akong amahan ug sa mga anghel. So wala kay choice, so ako diyan buhaton. Ampo ka, katawan ka, ay nabalaan lagi karon. Katawan ka, pero nidaog ka sa gyera, bisag gikatawan ka, bisag giinsulto ka, nidaog ka sa gyera. And then ingon ang verse 36, ang labing ngilad nga kaaway sa tawo maura unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Mo ni akong gikahadlukan. Kay pwede ni nga mahimo nga literal nga tungod kay ikaw gukdo nakaglagaraw kay lahi nakagtinuhuan na ni adto kag Manila na inyong Bible dito. No? Pwede na din mahimo pud ni nga pananawon or panag-ingnan nga pwedeng mahitabo sa church. Pila ba ka mga kasimbahanan karon nga sipaon ang ilang pastor palayo. Hawa diha kay di pwede dinis amo nga pastor babae. Nyagwa na ilaki. Basta kay di pwede magwali ang pastor sa nga babae sa pulpito. Di kuha ang pulpito. Kay di pwede magwali sa atubangan, di ato sa likod. Gusto mo dire mo makatubang to dito nagwali. Di pwede basta sulod simbahan, di ato tas manggahan. Unsa man gyud? You know? So munay dapat nato masabtan na ay panagsumpaki, dili man nagkauyon. Then ingon diha nga sa verse 37, ag nagmahal sa iyang amahan o inahan,
Labaw kay kanako dili takos nga mahimong tinun-an nako kadtong nagmahal sa iyang anak. Palibsa ko. Katong nagmahal sa iyang anak. Labaw kay kanako dili ubos ug adili usab takos nga mahimong tinun-an nako. Unsay buot gipasabot ani? Love maguna ko kung papa pastor dili ko gustong magkasumpaki mi. Love maguna ko ako anak pastor nasagdan na lang nako kay kung akong sultian di ko gustong mabuak among relasyon. Niyon sa si Lord. Mas nagmahal ka sa imong anak nga nagpuyo sa sala kaysa sa Ginoo nga mubadlong niya muluwas unta niya. Gamiton ka. No, taas ng panahon nahimo tang guilty kay makabalog yung tang naa sila sa sala. Di ba tama? Wala ra may na feel. Maka-feel ka nga naa sila sa sala mo nang makig-fight ka. Ang puna nimo dili na nimo kinahanglang kusgon pa og hambaw ang sundang. Bisag hinay lang sulti, basta pulong na sa Ginoo, sigurado na na. Kabantay kag inon kang ikaw, mura na bagbagay niyo mo na imo ang tupi. Pabangs-bangs, nginganaon ka. Di ba, di ka mahilon na, yung hantod nakatulog na ka, paubos na ko, ding hantod nagigla na ka, paubos na gyapon ko, ding waka katulog, kay mo to yung isulti. Paubos na gyapon ko, nakadlaw na lang. Sige na ka, bangon-bangon, paubos na gyapon. Pagkabuntag, siya yung katungod, nga masulti siya na ako gingato ha. Wa na, napildi na ka. Natanawa ka na, gani, nga storya, espada sa kaaway, prinsipyo nga di mao, nga imong nadunggan, nasamad gani ang imong kasing-kasing, ug dugay ka makalimot. How much more ang pulong sa Dios nga ikaw mo nisulti? Nanginsulto na nimo, mo action nagbuyaga-yaga nimo, mo lutos na nimo, mo pasipalan na nimo, insultoon ra ka na. Pero ang pulong sa Dios nga nagsamad sa iya, dili na to mawala. Isan pag makras nagmotor mabagok. Grabe na insulto gyud ko ato. Nasakitan jud ko gisulti, dili insulto nasakitan. Ingon siya. So kini siyang gimbuhaton. O kay gimbuhaton man bugat ni palas ano ni. Ingon si Lord sa 38, ang dili mo pasan sa iyang cross sunod kanako dili takos nga mahimong akong tinun-an. So kung ang imong palas anon, ang imong gimbuhaton, ang imong kabugaton mao nga mo share ka sa pulong sa Dios aron nga mahitabo ang gera og magmadaogon ka. Dili ingon nga mapildi nimo siya kay naa siya sa sala, kun dili ang sala nga naa niya mo'y mapatay nimo og siya madala nimo pareho mong naay kinabuhi diha sa Ginoo. So ningon si Lord pagsulti palas ano ni, ato ning buluhaton. So ningon si Lord ang dili mo pasan sa iyang cross ug mosunod kanako dili takos nga mahimong tinun-an ako. So unsa man ang cross nga gidala ni Jesus kaluwasan. So unsa man iyang ipangsulti, unsa iyang pangtudlo kaluwasan. Mauusab ni ang atong pasanunon. Ingon ang verse 39, og kadtong naniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi kawad-an na noon niini. Namo na ingon ana. Ito rang kaugalingon mo atong siguroon. But mawad-an na hinuon ta. Apan ang kawad-ang sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton hinuon ni ini. Mami no. Ato ani himuon mi. Usahay atong kaugalingon may atong i-save para ni sa kuan, para ni sa akong anak, para ni sa akong para ni. Nawala na hinuon. Pero sulayan na og kuwad-an na para sa Ginoo, makabaton hinuon dagaya pa jud. No? May naas ice cream dito sod, bantay lang to. So, gusto ni Lord nga magmadaogon ta sa kinabuhi pero unsaon man nga nabalot po tayo ng takot. Yung Christian na magsasabi, Amen, praise the Lord, hallelujah, if God is with us, who can be against us? God is fighting for us. Ang tatapang pag nag-worship, tama? Pag sumagot, Amen, tapang kayo. Pero tuan as gawas, mga tubang na, ayay, umusulti ko ani ron, murag. Angkon tatanan, ha? Amen? Angkon tatanan. So gusto ni Lord nga mahimo gyud nato nga mabatunan ang hingpit nga kadaugan, dili tilaw-tilaw nga kadaugan, dili kadaugan nga mawala, dili trophy nga inig katagak putol ng ulo or natanggal na ang bulang gigunitan sa trophy nga naging ana.
But kini nga kadaugan, kini nga tinuod nga kadaugan igsuon, di na ni matarog. Gusto ni Lord nga ato ning maangkon. Pero maangkon nato ni sa diha nga paharion nato ang Espiritu sa Dios. Niingon siya sa iyang mga pulong diha sa 2 Timothy 1 verse 7. Ang 2 Timothy chapter 1 verse 7, muni gisulti muni ang suwat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, muni ang pulong sa Dios nga nag-ingon. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan. Usab 2 Timothy chapter 1 verse 7, kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan kundili naghatag kanato unsa? Gahom, o gugma, o pagpugong sa kaugalingon. Na kay self-control, di ka basta-basta. Di ni kaduha na ang imong gugma, bisag sungot na kayo. Love. Gibadlong rabadyo ko sa Ginoo. Musta na ang imong love? And then, sunod mga igsuon ka ng giingon diha, pagsulti nga, kaisog, wala naghatag og katalaw. Now listen to this. Ngano nga ang tao mubati og katalaw? Number 1, nagtan-aw siya unsay iyang mahimo. Wala nagtan-aw unsay kayang mahimo sa Dios. Ikaduha, nagtan-aw sa iyang katakos or kahibalo. Wa man ko ani. Wala nagtan-aw sa kaalam og katakos sa Dios. Ikatulo, nagtan-aw sa unsay iyang mga resources. Na ba siya kwarta or wala, na ba siya magamit or wala. Wala nagtan-aw unsag kadato ang Dios. But listen to this. Gusto ni Lord nga maangko na to ang hingpit nga kadaugan, busa, walay laing formula or formula nga gihatag, imong ihatag ang imong hingpit nga pagsalig sa Ginoo. I learned this pila ka mga simana. Gastragol ko ayo og ampo. Munang di kayo ko dugay kay ko makatug. Kada abot ana ni Junjun Espigadera dire mo rin nagmabuntag. Tuog pa ko. Sigo guna-una pa, Lord, saan ba? Unsaon? Sa mangyod pa maagi. Sigong pangutanas Bible. Ako pa dyan kasabaan. Lord, saan man to sila? Wala man lagi. Mga pangulong nagpasalaag sa mga karnero. Silutan ka mo sa Diyos. Lord, anong ako na yung kasabaan? So, muni, tanaw tag unsay atong katakos, unsay kaya nato, kumpara nato atong kaugalingon unsa siya, ikumpara nimo ang imong nahuptan kaysa sa aning imong ikaatubang karon. Imong tanawon ang imong kakulangan sa demand nga niabot sa imuha. And then mo na imong pamalandungan, mo na isulod mo sa imong kasing-kasing, mo na isulod sa imong una, then maglakaw na kang murag pildero, biktima. Nalimot na dayon kang dunay Dios. Unya usahay na pag tay batasan nga gusto nato sulbaron dayon sa Dios karon dayon. Nga ampo nimo boom na. Daog na ko. Yeah, thank you Lord. Di gusto si Lord ana. So karon gusto si Lord nga magmadaogon ka sa gubat. Hatagan kag panag-ingnan ni Lord nga di mo tan-aw sa imong kaugalingon kundi dili mo salig sa Dios. Di ka mo tan-aw sa unsang problema nag-abot, unsang katalagman niabot, unsa ning problemahan ning naabot. But mo tan-aw ka sa Dios nga maoy motabang sa imuha. Ingon ang Psalms 121 verses 1 and 2. Nagtan-aw ko sa kabukiran ug nakapangutana ako diin gikan ang akong panabang. And verse 2. Ang akong panabang nagagikan sa Dios. Tanawa? Pila ka dagkong problema ang mga bukid pagsulay niabot sa imong kinabuhi. Duna bay silingan niingon imong dira sulbad. Wa, ang Dios may nagtabang nato. Pinakadako natong kaaway mga igsuon kinidyong sala, bukid sa sala. Kasuway ko mga igsuon og kuyog kanang mananom og ratan or uway anang kalasangan. Nga pag-abot didto na kanang dagko na kay mga bukid, habog kay mga kahoy unya nawala nakagatuyok na lang ka.
Pwede nga na ang sitwasyon sa imong kinabuhi, bisag asa katubang sala, atubang kadali sala, nawala na kag-asa kung makagawas aning salaa, si Lord ang magpagawas nimo gikan sa sala. So ang among ilhanan ato para makagawas kami, tan-aw na mo diin ni silang ang adlaw, ug asa mo salop. Ingon si Lord, I am the light of the world. Pag natabunan kas kangit-ngit, tanaw sa Ginoo, tutok niya, sunod niya, sigurado makakaplag kas dalan sa kinabuhi. Makagawas ka sa kangit-ngit sa sala, og mudaog kas giras kinabuhi. Ingon ang Judges chapter 3 verse 31. Muna yung pinaka-paborito na kong bersikulo sa Bible. Walay laing magisgo ka grabing mangdirigma sa Bible. Usa ni siya sa akong na Judges chapter 3 verse 31. Usa ni siya sa akong nakit-an nga grabe kayo nakapalipay o nakapadasig sa ako Munang giingon ako nga ayaw jud mo tan-aw sa unsay mga kakulangan nato, tan-aw gyud ta og unsay mabuhat sa Ginoo sa ato Na ba ta? Judges chapter 3 verse 21 at 31. Okay. Maghuhukom na siya sa Bisaya mga igsuon. Ingon ang Judges chapter 3 verse 31. Ang sunod nga nahimong maghukom mao si Shamgar, nga anak ni Anat or Anat. Nakapatay siyag 600 kahiganting Pilistiyanon, pinaagi sa igtutugsok sa ilong sa baka. Giluwas usab niya ang Israel gikan sa mga kaaway. Hinumdumi ang mga Pilistiyanon, 9 feet na pa joy 13 feet. Og maghisgot gani kag mga Anakites kana mga archaeologists, nagakubkob sila unya na sila nakaplagan nga mga bungo sa mga giants nga mas tag-as pa nila ulo ra. No? Because giants exist before. Daghan kay ng mga fossils nga nakita nila nga naadyo mga giants. And kini si Shamgar, sa panahon nga nakigubat ang Israel sa Filistiyanon, luoy kawawa yung mga Israelites ani. And gituyo ni Lord nga mapildi sila, muwik sila kay ilang gitalikdan ang Dios ka naghatag nila hingpit nga kadaugan sa tanang gyera. Nitalikod na sila sa Diyos kay nalingaw na sila ayo sa ilang mga panginabuhi. Muna ng Book of Judges, keyword sa Book of Judges ningon, and everyone did what was right in his own eyes. Wala na'y nagtagad sa Diyos, wala na'y nagtagad sa iyang pulong, wala na'y nisunod sa Diyos. Kaya ang tanan, ug unsay maayo para niya, halaga patuyang nagbuhat. Aning usan dito, nagapananom, nagapabili, nagpananom, wala na'y tagad sa Diyos. Usan nagnegosyo na lang puntanan, wala nagatagad sa Diyos. That is why gipadadaan sila sa Ginoo og oppressor, and that's the Philistine. Pag abot sa Philistine, gidaog-daog silang ayaw for 40 years. Imagine ako na 40 ka to, ikang daog-daogon. Di ba di ay ka lumos-lumos, ana. Sa time na ni Samson nga gidaog-daog sila 40 years, but here, 8 years ni sa time ni Shamgar, kung wala ko na sa iyo, 8 years, tama. Grabe nilang lisod ko kayo sila. But si Lord, girace niya si Shamgar. Takot ngayon yung lahat ng mga sundalo, mga Israelite. But si Shamgar, niisog og kalit. Gatanaw siya, giants niyang bangga, pinadaghanan gamay kay siya. And then nagtanaw niya, bakal yung helmet, bakal yung breastplate, bakal yung lahat, bakal. Yung combat shoes, bakal. May mga balot pang bakal ng ilang mga bukton, may mga espada, gadala pag yun mga taming nga mga bakal. Unya, gadungan og bunal sa ilang espada, sa ilang mga taming. Hadlok kayo. Ang nagkurog na, nangatras ng uban, pero si Shamgar, ang magbalantay sa mga baka, mga karniro, di man ni warrior, magbalantay man ni hayop, mo ganing gadalag, igtutugsok sa ilong baka, ni forward. Wala siya gatanaw kung unsa ra niyang gigunitan, sanga sa bayabas, tingaling, gitalinsan. Unya ningang, maybe gikatawan pa ni siya ayo. Halo. Kuyog na lang nila, nanaganay mo mga kauban. Gikansawan. Pero si Shamgar ningang, wala gini sila kabalo.
nga kung mugamit kog sundang di ni sila madutlan. Bugat pag itong sundang dali kong hawuyon anit 600 giants ra budyo ni. Kaning igtutugsok. Kining tikbas nako mo bounce raman kay naimitan kining igtutugsok kay iliog ni akong pagtugsokon ani. And susugod siyang dagan and then ambak tugsok sa liog. Balhin na po siya. Dagan na po siya sa lain na I believe sa maransab ni siya. But makita nimo nga grabe ang kadaugan na angko niya ang hingpit nga kadaugan gani nahimo siyang pangulo sa Israel unya nahimo niyang naluwas ang tibuok nasod. Imagine igtutugsok sa ilong sa baka. Munang kag ayaw kag rason-rason nga moingon kang dato, Mr. Pastor, munang kahumag eskwela ng anak ka, ako wa mami kagasto. Sawa na gyud paraan. Igtutugsok ran kani sa ilong sa baka ni daog. Grabe kayo sa naangkon niya ang hingpit nga kadaugan. That is why I tell you, ayaw tanaw sa imong katakos unsay naa nimo, ayaw ikumpara sa unsay kalaban nimo diha. But tanawa kanunay unsay promise ni Lord kay diha kaniya mo daog. Ug ang kadaugan hingpit. Bantay ka siyawa kay pahulamon kaniya padaugon kaniya. Okay, 2-4. 2-3. Padaugon ra sa kaguna. Patriling. Pero pag abot na, hunatan ka, diretso, kagaligid, discourage, nga na usahay ng kaaway. Aron mo kumpiyansa ka, padaugon. No? Nagawalin na si Pastor Dere, naay panalangin ng Diyos, biyain na ni. Lord, dili na ko mo pustaron o sugal. Panalanginan ko nimo Ginoo, salig na ko nimo. Kadawat na text, nakadaog ka. Target, 6, 1, 2. Hala ka! Pila man po'y pusta? 5. Na! Artan. Napil din na kag-jismil. Mure, tagam ni mo. Nga nangyawa, di ka pabiyaon sa sala. Gamay raman ni Pastor. Gamay og dako nga sala, pariho ng babag sa imong pag-alagad sa Diyos. So tanawan ni kung saan grabing kadaugan. Ang hingpit gyud nga maghatag natong kadaugan mga igsuon kanang makigubat ta nga masinaligon tas Ginoo. So instruction ni Lord sa Deuteronomy chapter 20. Muna ang instruction ni Lord kung musulong sila sa gyera. Gikan sa 1 hangtod sa 9. Kung makigubat kamo, Deuteronomy chapter 20, verses 1 to 9. Kung makigubat kamo, og makita ninyo nga mas daghan kaninyo, kay kaninyo ang inyong mga kaaway, ingon man ang ilang mga kabayo og mga karwahe, ayaw kamo kahadlok kay nag-uban kaninyo ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Lamian nga saad no. Nga ining kinabuhian, maka-encounter tag kinadaghanan kay mga pagsulay, mga problema, pero yung Lord, ayaw mo kadlok. Challenge ni Lord, ayaw kadlok mo nang wag ko. Wako'y paki, o kinsa ni mga tawhana, ako'y katubag, bright ba ni kayo Biblia? O tag-iya ba ni simbahan? O mauna ni pangulos relihiyon or founder sa relihiyon? Nga naman, anong mahadlok man ka? Aray manas pag kinabuhi. Lami kay kang musulti o yang imong pag kinabuhi wala dihas imong gisulti. Puka na ka, nahadlok na kadaan na. So yung Lord ay mo kahadlok kung mag-atubang magdagan kayong problema, karon nag-atubang tagdagang problema, na mga balatian, na mga bayrono, na mga sala, na mga pandemya, na kawadaan sa mga trabaho, na daghan kay gatubang batingon sa Lord, ayaw kadlok. Napayuban gani nga wapa gani nawada ang trabaho kakabala ka na. Mawala po rin niya sa napuka ako. Say gusto nimo na kay trabaho ga apply na kadaan? No? Gagunit og usa ka milyon nga kwarta. Tu ay tawong gagunit rag 10 pesos galipay gasayaw-sayaw. 2 ka 5 nilunod sa video kin ni kanta naglima ka kanta o 4 kay 2 5.
Nya ikaw dunay usa ka milyon gagulo kayo. Mahurot ni unsaon nakapon mabuhi baka kuani. Hadlukan. Wengo si Lord pag nag-atubang tagdagkan kayo mga problema, makita nato nga mas daghan sila, mas labaw pa kaysa nato, mas grabe ang ilang hinagiban kaysa sa ato. Ayaw kadlok kay ang atong hinagiban ang Dios. Siya mao'y maguna nato. Ingon pa gyud siya sa verse 2, sa dili pa kamo mudasdas ang mga pari, mutindog sa inyong atubangan o muingon sa mga sundalo, pamati kamo o katawhan sa Israel. Kamong karong adlaw muasdang kamo sa inyong mga kaaway. Ayaw kamo kabalaka o kahadlok kanila. Kay ang Ginoo mag-uban kaninyo. Mao ang Ginoo nga inyong Dios ug siya maoy makig-away alang kaninyo ug maghatag kaninyo kadaugan. Dunay alagad sa Dios nga mubarog ug mudasig musulti nila. Pila ka mga time nga nagsagit na ang pari. Ang alagad sa Dios ang sulugoon sa Ginoo. By the way, unsa nang pari, pastor? Katong magsuot og bisti nga puti taas? Kung inga na imong panlantag pari, wa gyud nimo ninha sabten ang Biblia. Ingon ang Hebrew, ang basahon sa Hebrew niingon siya. Kamo ang mga royal, gitawag mo royal priesthood. Sa igbot gipasabot ana. Mga alagad na sa Dios. Anong nas imutapad kung wa pa na nagalagad sa Ginoo, di pa na priest. Panapari. So naay mo barog, atubang nila problema, sa di pa sila musulong dito sa problema, naanay mo barog nila, nga mo encourage, pinaagis pulong sa Diyos, nga naang Ginoo maguban na to, magatang na to kadaugan, aron nga inigitabo na sa gira, dili sila mahadlok. Pila na panahon nga before mo abot ang pagsulay, ang katalagman, ang problema, ni aka gidala sa Ginoo, aning dapita, aron ka makadungog pulong sa Diyos, nga dasigon ka, nga mo abot ning problema, ayaw kahadlok. Pero pag-abot problema, pastor, unsaon na ni? Unsaon na ni? Ratol patakaayo usahay. Nig-abot sa problema. Nga human nag-i-encourage, doon na ni barog sa tubangan nga musulti sa mga kasundaluan, and kitang tanan nga nisulod aning kinabuhing Kristohanon, gubat ang atong gisudlan, batok sa sala og sa pagkamatarong, and laban tas pagkamatarong. Dili pwede nang makigubat ka batok sa sala, pagkaugma amigo na pud mo sala, makigbuatok na pud mo sa Ginoo. Dili pwede nga ingon ana. And sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon mga igsoon, dili gusto si Lord og talawan, hadlukan na ay gikawid-an. Na gikawilihan. May mga parang nasasayang ka. Paano na pag namatay ako? Sinong ng asawa ko? Paano na pag namatay ako? Sinong kakain ng mga harvest sa pananom nako? Paano pag namatay ako, kisay mo dawat sa akong sweldo, kisay mo gasto sa ako ang tinigom. Dili pwede nang ingon ana. That is why sa pagsulod natos kinabuhing Kristohanon na gininawa or wala, may kwarta or wala, sunod Ginoo. Na ay kapuyan or wala, sunod Ginoo. May pagkaon or wala, sunod Ginoo. Muni gusto ni Lord. Kaya dili siya gusto nga mag-alagat niya daw kita mga talawan, mga igsuon. Iyon ang verse 5. Ang mga opisyal miingon usab ngadto sa mga sundalo, kung may usa kaninyo nga nagtukod og balay apan wala pa niya kini ikahalad sa Ginoo, mahimong mo pauli siya, kay tingali unyag mamatay siya sa gubat, lain ang tawo ang muhalad niini ngadto sa Ginoo. So kung na mo'y balay dihang bagong nahuman, ay mo kuyog sa gira. Kaya kung muyog mo sa gira, while nakigira mo, gasigi mo guna-una, iyay akong balay, bago para batong nahuman, mamatay puri korona, mo na imong kamatian, kaya waka nag-focus. Di apay lain, ug kadtong may gitanom nga mga paras, apan wala pa makapaymulo sa bunga niini, mahimong mupauli siya, kay tingali unyag mamatay siya sa gubat, ug lain ang tawo nga makapaymulos niini. Na, daghan pa tagi kawilidan, sige, kay tagunahuna kung sa itong gastoon ugma. Kung sa itong kaunon ugma. Ay, sigunahuna. Nalagi na cake, mabot. Gikan sa Jansan. Oh, asa to? Verse 7. O kinsa kadtong kaslunon, mahimong mupauli sa ila kay tingali unyag mamatay siya sa gubat ug lain na ang makapangasawa sa iyang pangasawunon. Tenenene. Ang gusto ni Lord nganong iyaning gisulti
Kay ug moapil na ta sa gera kinabuhing Kristohanon, makigbatok na ta sa sala, wala na tay kawilidan. Mutuningon siya, kung nagmahal ka sa imong property, labaw na ako, di ka pwede. Kung nagmahal ka sa imong balay, labaw na ako, dili ka pwede. Kung nagmahal ka sa imong asawa o sa imong anak, labaw pa na ako, di ka pwede. Pauli. It means, willing tang mahimong i-give up ang tanan pag niapil na taning kinabuhing Kristohanon. Ano po tang kakahadlok? Kami, una-una, mag-save-save ta kayo, ulit, tas negros, wata iplite. Wa may biyahe. Ayay. Palit mig, si Parling na kay. Padungog-dungog ko. Palit mig. Matintal pa dyan, yung mga si Kuya Jonel. Ako, ingnon pastor, kakatong iyang welding machine. So, saan man ako ha? Welding machine or mapagdako kayo. Pulo, rago po kabuok si Parling. So, dili pwede. Wala tayo duwa-duwaan, ani. Wala na kay kawidan. Desisyonan na guna nimo nga labaw si Lord sa tanan. Kani nga gubat. Akong reward, ani, si Lord. Bahala na ng akong balay. Bahala na ng asawa. Ngayon, gani na pa mo espada yung mga asawa. Ayog lakaw. Ayog lakaw. Kanuna lang mag-Bible. Paano na ako? Wala na may time na ako. Wala na isahinga na. Sa itong problema sa mansasa kaganina. And bisan pa dito sa bilar. Kay ang bana dili magtotoo. Di gipasangin niya sa tanawa na ito mga anak. Wala ni mga timana. Sige ka na imong Bible. Tungod sa kasakit, kuwag pisi, may gani kay na inakakita, kay wala, sigurado. Kay nasakitan siya, gisulti siyang bana. Munang batanon, lami, lagi gyud kaayog pareho mong in love sa Ginoo. Nabaday mo ingon imong, sige pa ka dito. Dakay time dire, dito lang puyo, pag-ipon mo ni pastor. Dahil makakaplag po siya excuse. Munang nikuan ko niya, kay ikaw, kay time na ko, sige na lamang kuyo ka ng Bible, pastor. Nang kami pag-ipon. Imuning sala, nga na pa. O pareho, manggugmas, Ginoo, So dili ka, gusto ni Lord nga mahimog yutang madaugon, ano mo nang wala tay kahadlok. Willing tang i-give up tanan, willing na to ipadaplin ang tanan. Para sa Ginoo. Mao ni ang pinakadako kayong kakulangan nato. Sige nga atong kaugalingon atong ginaluwas, atong daghan jud kong makuan. Sabi ko, dili ba nimo na masangyawan nga kuan? Di pastor, kay di na maminaw nako. Okay, ako yung sulti, ipakita na lang sa buhat. Naunsa man punoon. Di na ganin nimo siyang kayang kuhaon nimong espada nga maong pulong sa Dios i-share niya. Kaya nadlo na, insultuhon ako na, di na maminaw. So na ay laing ipadala si Lord nga masulti. Imo na lang cooperate. Ipakita nimo sa imong buhat nga, sakto da itong giwalis pastor, kay kini siya. Nga na mo po yung pagkinabuhi. Sabi no, di man may tabo. Di may tabo na noon mga isuon mo na nakigubat against the Lord. So man na dapat asabda. Yung sila, papauli Katong mga gusto pang, Lord, COVID naman, maminyo pa ko. Sa labot anang COVID, mas maayo ganin ang magminyo ka karong COVID kay way gasto. Online pa ang kasal. Sa labot ng COVID. So si Lord, gidesign ta niya, gusto yun niyang maangko na to, ang hingpit nga kadaugan. Ang problema kita mo, dili mo cooperate sa Lord. And sa time ni Joshua, tanan nga gisultis, Ginoo, walay hadlok-hadlok, bisan pag unsa kadagko, conquest ni sa Lord naguna. And dili ganito padaghanay dalanay espada nga sunod ra silas Ginoo, pag ingon si Lord ayaw pakigira nila. Dala rag 300 ka buok, pagkanta ra mo. Wal nagdayeg sila gaunay nagpatay ang kontra. Basta nahanas kauban ato si Lord, wala tay kawurihan. Pero kabalo kag unsay nahimo natong sakit? Manakod ra ba pod? Kanang mabalakon. Nya manakod pod na.
No? Ikaw may Kristohano na iniduol ni mong na problema. Unya imo siyang nakisulti kaniya, mura pog mas mabalakon pa kaysa niya. Maulagi ako gani, saon ka ni nga, o may kuan po, bali ni, ni nga tong panahon karon ni nga na, murag lain. So unsaon man nato nga mahingpit nato, maangko nato ang hingpit nga kadaugan, nga kita mismo mga igsuon, naghimo nga talawan. So, pinaka number 1 nato nga kaaway, dili ang atong asawa, dili ang anak, dili ang igsuon, dili ang tawo, kundi ang Dios. I mean ang kaaway sa Dios. Nga mao ang espiritu sa kangitngit ug mao nay last nato nga scripture nga atong basahon karon. Unsaon parang mahimo tang madaogon. Si Lord nagsangkap nato ni ining tanan ug naa nato ni sigurado natang naay kadaugan. Ingon ang Ephesians chapter 6, gikan 10. Ingon siya, Ephesians chapter 6 verse 10. Sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon diha sa pakighiusa sa Ginoo. Ligo na ba? Amen? Ligo na ba? Amen? Usahay, mas naligo niya itong pagpakighiusa sa la. So pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang tanang hinagiban sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. So naatay hinagiban. Di ko ka mo daog og mo sulong-sulong kang hinagiban nga kalibutan ni mo daog, di ka mo daog. Naman po yung mga taong manghinambog ba? Mahubog mo yung pusilo na ko na. Bisa ko ay pusil. Nasakpan og tinuod nga na pusil, nalo. No? Wala, di ka mo daog diha. Ang pagpanglimbong gihimo na sukat pa kaniadto kasi naghimo na ang yawa. Kanang sala nga naa nato, gamit na siyawa parang limbungan ta, lipayon ta na, dali ra kayo. Paghuman pada himuon na kaniyang makauulaw hangtod-sangtod na. Limbungan ra mata na. Ingon ang verse 10, kay wala kita makig-away batok sa dugo o sa unod. In the Old Testament, literally, nakigpatay ni sila. Para maangko ng saan sa Diyos, ng promised land, but din dili na dugo o unod. Dili na nit, tinikbasay, pinusilay. But ningon diha, kundili batok sa dautang espiritu. Espirituhanong gahom, diha sa kalangitan, nga mga pangulo sa mga anaa sa gahom o sa mga dautang gahom nga nagmando ni ining kalibutana sa kangitngit. Usahay, bisan gani ang mga namunuan sa panggoberno, dili na kadesisyon og tarong kay kini na. Ang gahom na sa yawa, ang pagpanglimbong maunay nagdumala. Ingon diya ang verse 13, busa dada ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. Asa gikan? Asa gikan? Sa Dios. Ato kag yubi, bayso, PMI, eskwela ka dito, walay kahimanan gihatag ditong gikan sa Dios. Ang kahimanan nga gikan sa Dios nga galamiton at pangpanggubat gihatag diya nimo sulod sa panimalay sa Dios, mao ning iyang pulong. That is why bisag unsa pa ka bright sa balaod luoy gyud ka kaayo kung wa ka kasayon unsay pulong sa Dios. Kay mo ni ang kahimanan sa gubat. Ingon siya og inig-abot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway ug walay pagsibog sa pag-undang or hangtod sa katapusan. Walay pagsibog, walay pag-undang, makasukol ta. Nang give up na ning uban tungod aning virus. Ba't kita nakasukol? Ang uban ni naganahan mo apil sa tigom kay basig matakdan ta nga virus, ba't kita makasukol? Ngano man ingon si Lord mo sukol ta. Ingon ang verse 14, busa pangandam kamo gamita ang kamatuoran ingon nga bakos. Gabakos batas pulong sa Dios? Gabakos batas kamatuoran or puro limbong niya atong gipanghipos? Then ingon siya, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan. Kabantay mo ang taong walay gibuhat nga sala, isog kayo, murag leon. Sige, kiha. Asa man dapit. Ikaw bahala. Asa man ta makabot, kisang abogaduha, kisang huwes. Hurot, na ako silang sangyawan. Sige, ikiha ko dito. Isog kaayo, kay naay pagkamatarong, wala siya gitaguang sala, isog na. Huwag si Pablo. Ngatubang sa gobernador, ngatubang sa hangton na abot na siya, rumahan na, wali. Isog kayo. Ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa pakigdait ingon nga sapatos. Murag kitang tanan nga tiniil pa. Amen?
Wa pam tay kadasig ani. Ang naa na to kadlok. Sakto na. Tiniil. Next, ingon siya, dada kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo. Nan. Kay kining atong pagtuho mo duha-duha man dayon, di man ni parehang samgar pagkakitas giant. Snacks ra na ron, bantay na ron. Barbecue gyud ni ron tanan. Awan ni ron. Nakita inig abot sa problema maduha-duhaon bisan pagtanang hala si pastor ipre, pastor kuan, tanan na lang mga tawo, imong panawgon iampo ko, nahuman na kagtawag sa mga tawo, dito na pukas binuhat nga murag mga tawo. Ikaw, senior san, ikaw, tabangi ko ani, kaya dagan ko. Di gyapon ka magsilbi. Di gyapon ka mo daog. Nga naman ang imong pagtuo, imong gipahuyang. O sa may imposible ni Lord, pagsulbad sa imong problema or ang paghimo sa langit o sa yuta. Nga nagkadua-dua man ta. Ningon dia, kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana ninyo sa yawa tungod sa pagtuo. No, kaganina somewhere in asa to nga taon? Murag sa Danau. Murag Danau or Inabanga. Dunay bata nga gikugos patay na. Makabot sa ospital kay gipaak og banakon. Sabi ko, wow, miracle juga itong time nga gikaon og banakon, gipaak og banakon si Ate Flor. Diha sa doors gipuy-an ninyo. Sel. Nya, sabi ko, nagpray ko ato sa Ginoo, Lord. Ingon ka, makatunog ka mo mga bitin nga malala, dili ka mo maunsa, makainog hilo nga mga makamatay, pero di mo maunsa. Psalms 91. Lord, kung mamatay ni siya, ang imong mga pulong matuis ni. Gawas kung gituyo to niya tunog. Grasya sa Ginoo buhi. Ang tudron no nagtan-aw live. Pat kaganina namatay jud ang bata. Wa jud kaabot. I think ang bata na as mga 8 years old. Na kuanan sa laway sa Banakon. Sa King Cobra. So, in verse 17, ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Unsa dae ang pulong sa Dios? Sword of the Spirit. Espada sa espiritu karong adlaw be. Karong adlaw lang. Karong adlaw dunay sala nga makigubat nimo, dunay tentasyon, dunay pagsulay na atanan. Ang pangutana, doon na kay espada rong adlaw? Or karon na kang gabihon na naay pulong sa Dios kay nakapaminaw ka, pero kaganina pag mata nimo wa kay basa-basa. Muning always tang defeated, always tang down, always tang luya, always tang negatibo, always tang mabalakon. Ngano man na? Wala ang pulong sa Dios gipadaplin. Sa time ni Juas, puno kaayos kaugawan ang tibok nasod kay ang pulong sa Dios gipadaplin. O sa ilang gipuli, mga Dios. Karon, o sa igipadaplin na itong pulong sa Diyos, o sa igipuli, cellphone. Mudaog taan pastor na may Bible po. Ni open naman Facebook ka post man si manding og verse. Okay ra kayo. Di ka mudaog. Pero naa na imo nang desisyon og padayon ra kang siging pilde, murag kada adlaw ka pilde, wa kay pulong sa Dios nga gigunitan, wala kay espada nga ginutan, bahala ka, imuha na. Ngano man? Ingon sila, before musulong sa gira, dunay mubarog sa tubangan o musultis pulong sa Diyos. Before kanilakaw anang adlaw, doon na ba kay pulong na dungog gikas Ginoo na basa gikan sa Ginoo nga maoy muligo nimo aron mudaog ka anang adlaw. Munang usahay gani dali ra kitang saputon, dali kay ka na. Labi nagdugay ka makatog. Labi nagdagan kay kuna-unaon. Dali kay saputon. Ang saputon ka ay nalagtingog, kay kumutingog ka, makasala ka. Mahugawan pa ang ubang naminaw nimo. Himua nga ang kaluwasan helmet. So kung naka-helmet nakas kaluwasan, magka-crash-crash, gas-gas lang pero luwas gihapon ko. Magkasala, gas-gas lang pero luwas gihapon ko. Sadto say daghan kay mga taong di pa sure nga luwas. Sige ko no, kanang nas imong gili pangutana, what if mamatay karon sure nakalangit ka? Kaduha-duha gihapon.
Sa balik-balikon pa nato, inigdawat ni mo ni Kristo, bituo ka niya, gisilyuan ka sa Holy Spirit, giluwas ka niya. Balikon na pa nato ron. Kada na lang abot na to, gisilyuhan ka sa pulang Espiritu, luwas na ka, luwas na ka, luwas na ka. Ambot lang, ginoolan niya sa'yo, pastor, siya ba yung maghukom, dili kita. Humanagi sultis Biblia, ang tao nga gibutangan siyang Holy Spirit, maoy silyong inigbalik niya iyahana. So kung inaan naman ni mong, ang gaduduwar gapon. Kaya makasala lagi ko, pastor. O lagi, makras lagi ka, pero naka-helmet man ka. Gas-gas lang nang mahimo sa sala di mo. Consequence na ay mga pagsulay, na ay mga kabayaran. Pero kung muhisgot kag kaluwasan, naka-helmet ka na. Gawas kung isalibay ni mong Ginoo, Lord, wala ko nagkinahanglan ni mo, di na ko mutuo ni mo. Tang-tang ni mo helmet, sword, espada nga mao ang pulong sa Diyos. Ngunang kung insultuhon ka, ingnon ka pagsulti. Tanawan ang imong gihimo. Kung ako pa na, perfect na. Ikaw, bugo nyo ka. Mana din ka. Salamat ka, Yuti. Ingon boya to sa James chapter 4 verse 10. Pagpaubos, kay ituboy ka. Ngayon magpataas, kay ipaubos ni Lord. So lahi ang imong gamit. Di kay paghingalan mo, ikaw, bugo nyo ka. Mura po kag perfect. Ngayon nga na po ka. Pareho na mag-espada. Pareho mo utok. Pareho mo natigom din nga mga kinaiya. So si Lord gatudlo na to, kini nga maong mga hinagiban, mao ni ang atong dadon, aron ta mo daog aning kinabuhia. Sa atong pagpadayon sa pagpakigubat og sala mga igsuon, naa gyud tay kadaugan sa diyang dal-on nato ning mga butangang gihatag sa Ginoo sa toa. Buhata kining tanan diha sa mga pag-ampo og pangayo kamo kanunay pinaagi sa Espiritu. Kanunay sa mga pag-ampo. Pero sad to say, muduol tas Ginoo na tay problema. Mangayo ra tanayag natay gikinahanglan. Kamo mga papa, mama, malipay mo inyong mga anak mo tingog ra ninyo, mo tagad ra ninyo mangayo kwarta. Nga na sa drang Diyos. May problema wala pakigsulti, Lord, salamat kayo karong adlaw Ginoo. Or mag-drive ba ka, Lord? Bin Lord, no? Alam kayong taong luwasunod pa. Mag-istorya mo. Ingon diha pagsulti. Tungod ni ini pagbantay kamo og lahutay gayod, pagampo kanunay alang sa tibuok, bala ang katawhan sa Dios og alang usab kanako aron ang Dios maghatag kanako og mensahe sa akong pagwali og aron walay ko kahadlok makasulti ako sa tinago sa maayong balita. Tungod ni ini nahimo akong gipadala bisan ania ako karon sa bilangguan. Busa pagampo kamo nga magmaisog ako sa pagwali ni ini, kay gikinahanglan gayud kini. Tanawa ang sitwasyon ni Paul kumpara sa imuha. Ingon siya, pag-ampo mo nga maghatag si Lord og mensahe, makawali pa ko. No? Suwayan ko na nato na, Lord, simba na po rung Sunday Ginoo, tagai og pulong si Pastor Lord nga kanang ikinahanglan namo. Okay, simba na po, sabaan na po taani. No? Doklo na po taani. Igu na po ta, ako na po sintruhon ani, bunara ba gyud, headshot ra ba jud? Nga. So imbis na mag-ampo ta nga Lord, tagaig mensahe nga mo fit sa amo. Di pa gyud nato dawaton. No? Si Paul piniriso ani nga time, pero nagpadala og dako kaayong pagdasig. Mensahe sa pagdasig mga igsoon. Kita gawas nun ta, pero wala ta nagahimo. Dako kayong kabaliktaran. Si Lord nag-encourage. Ikaw ug ako taas ng panahon nga nagpuyo sa kapilihan. Gusto ni Lord makaangkon kag tinuod nga kadaugan. One thing, surrender tanan diha sa Ginoo. Buhatag uyang buhatan ni unsay iyang gisugo dinhi. Listen to this. Lahi kaayong ikaw ray magdumala sa imong kaugalingon kaysa sa Dios na magdumala nimo. Pag ikaw magdumala sa imong kaugalingon, magbalaka kag unsay imuhang gikinahanglan. Pero kung si Lord na, siya na bahala, siya magproblema kung saon kanya dili ikaw. Munang moingon na ka, Lord, let your will be done. Nay virus, Lord, let your will be done. Tulog ka. Wa na kay problemahon. Let's bow our head. Father in heaven, thank you, Lord, for your word. Salamat Ginoo nga sa among kinabuhi,
imong gustong mahitabo nga duna kami hingpit nga kadaugan. But pasaylua kami Ginoo tungod kay sa makadaghang mga panahon amahan. Nagpadala kami sa kahadlok, sa kabalaka, sa mga problema Ginoo. Lord, tabangi kami nga dili mi magtan-aw unsay kakulangan namo. Sa panahong mga tubang kami sa gidak-on sa mga pagsulay ug mga problema, but we will always put our trust in you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Sa imong mga pulong nga nag-ingon, inigsulong ninyo og mas dagko og mas bugat ang mga problema. Kung mas dagko ang mga pagsulay, katalagman nga inyong atubangon, ayaw kamog kahadlok kay mag-uban ako kaninyo. Father God, kining among gubat nga giapilan aning kinabuhi, pagpakigubat batok sa sala. Lord Jesus, magmadaogon kami. Kay ikaw ang commander sa maong gera, sa maong trupa, Ginoo. Ikaw ang maghimo kanamo nga doon na kami kadaugan. Ikaw, O Diyos, ang maghimo kanamo nga naami tinuod nga kagawasan. Ikaw ang maghimo kanamo nga naami tinuod nga kalipay amahan namo nga langit nun. Thank you, Father God, nga dili mi magtan-aw unsay kakulangan namo, Ginoo. But we will always put our trust in you. We will always depend on you, Lord Jesus. Father God, the secret of victory, Ginoo, is trusting you and obeying your words. Dili sa unsay among katakos or among pagpangandam sa kaugalingon, Ginoo. Tabangi kami, O Diyos, nga niining kagabihon, mas masabtan gyud namo og ayo ang mga mensahe. Salamat, Lord, sa espada nga mao ang imong mga pulong, Ginoo. Mudaog mi batok pagpakigubat sa sala nga naas mga minahal namo sa kinabuhi. Amo silang mawin og mahimo pud niya silang magmadaogon, Ginoo. Salamat kayo, Lord, sa kaluwasan nga mga among kahilmit nga dili na ni matangtang pa sa among kinabuhi. And oh God, makasala man kami, but thank you, Lord, nga ang kaluwasan dili na naga-protection na namo, Ginoo. Salamat kayo ni Ana. Thank you, Lord, sa kamatuuran nga gihimo nimong bakos. Aron dili kami hubo sa ug ignorante sa kaalam, gibaksan mi nimo nga makigubat amahan nga dili naa sa hubo or naa sa kaulawan. Salamat usab kay Ginoo sa sapatos nga imong nagyatag, nga mong kahigayunan nga mo share me sa imong mga mensahe ngadto sa among isig katawo, Ginoo. Salamat kayo, O Lord, ngang pagtuo amahan mo imo palong sa tanang plano sa yawa sa mga kinabuhi. Only help us to believe sa tanan nga mga saad ug sa tanan nimo nga gisulti, Ginoo. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Thank you, Lord, for the victory. Thank you for your people here in Lourdes. Sa tanan nga niya karon sa among mga minahal na asnan layo or niya sa duol, Ginoo. Thank you for that they are protected by your grace and by the power of your blood. They are safe, O God. Dili sila ningon ka makatunob sila bitin malala, di maun sa makainom og hilo, dili maun sa. Thank you, Lord, nga bisag dautan pa nga hangin among maginhawa hugaw nga hangin, but Father God, ikaw maghatag na mo kinabuhi. Ug salamat, Lord Jesus, nga bisan pa unya kung doon na ba hilo nga wala na mo nahibawan ang among nainom, Ginoo. But thank you, Lord, nga dili kami maunsa, Ginoo, tungod kay ikaw ang naghatag sa imong pulong nga maong espirituhan ng tubig nga naghatag sa kinabuhi. And so, Father God, we give you honor and glory. This evening, O Lord, thank you nga ang imong mga pulong nag-strengthen sa matag usa kanamo. Dili kami angayang mahadlok, Ginoo. Wala kami gigunitan aning kinabuhi. Wala kami nagasalig sa bisan unsang mga bahandi. But Father God, nagasalig kami, Ginoo, diha kanimo nga kung unsa ray naa namo, still mo daog gihapon kami kay naa ka magatag og kadaugan. Like Shamgar facing 600 giants, he won the victory, O Lord, tungod kay ang iyang hinagiban, ang imong pangalan ug ang imong mga saad, ang imong pulong, naa niya ang breastplate, Ginoo, ang pagkamatarong, naa niya ang bakos nga kamaturan, naa niya ang espada nga maong imong saad, naa niya ang helmet nga maong kaluwasan, naa niya ang sapatos sa paglakaw, sa pagsulti, kinsa ka sa pagagamhanan, Ginoo. That is why di mi maula mo testimony, because naa na mo ang sapatos nga musugilon sa imong gibuhat. Thank you, Lord Jesus, gagikan sa kabataan dinhi sa Lourdes, sa mga batanon, sa mga hamtong sa tanan nga dapit, Ginoo, sa tanan nga mga Kristohanon, sa Bohol, sa Central Visayas, sa Mindanao, sa Luzon, Ginoo, tibuok Pilipinas, tibuok kalibutan imong mga anak, dunay mga kadaugan in the name of Jesus. Thank you, Lord, we give you honor and victory because you deserve the glory, Father God. Thank you, Lord. Ikaw lamang ang pasidunggan, ikaw lamang ang hibayaon. Ikaw lamang sa tanang panahon ang among ipataas. Ang among gibayos,
among gibayaw aning kinabuhi, Ginoo. Hallelujah. Ato ipataas ang ato mga kamot. Yes, Lord Jesus, binayaw ko. Palihog manindog ta mga igsoon. Kining kamo nangandoy sa hikap mo. Dawata akong paubos, kinasing-kasing nangita mo. One more time, sing binayaw ko. Yes, Lord Jesus. Kining mga kamot nga na nagbayaw, Ginoo, mao ni ang hatagan nimog hingpit nga kagawasan, hingpit nga kadaugan, hingpit nga gugma, hingpit nga kalipay, hingpit nga kalinaw. Yes, Lord, akong paubos, kinasing-kasing nangita mo. Sing one more time, binayaw ko. Kining kamo nangandoy sa hikap mo. Dawata akong paubos, kinasing-kasing nakita mo, Jesus. Kinasing-kasing nangita mo, Jesus. Kinasing-kasing nangita mo, Jesus. Kisabay nagtuo diha nga gitagag kadaugan sa Ginoo, palakpaki ang Dios. Thank you, Lord, sa victory. Thank you, Lord, sa kadaugan sa among pamilya, sa kinabuhi, sa ministry. Thank you, Lord. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Among nasod sa Pilipinas makabaton o grabing kadaugan. Batok sa gera, sa pandemya, Ginoo. Among nasod mo daog batok sa gera sa problema sa ekonomiya. Ang among nasod mo daog batok sa gira sa mga Diyos. Ang among nasod mo daog batok sa gera, sa droga o sa corruption, Ginoo, mo daog ang among nasod, Lord. Lord, thank you, Father God, nga mo daog ang among nasod gikan sa mga rebellion spirits nga nagdumala sa kinabuhi sa taong nakigera sa gobyerno, Ginoo. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Karon ning kagabihon gibalik namo kanimo ang tanang dungog, ang tanang himaya, pagdaig, pagsimba. Imo ang gahom, imo ang kusog. Dawata ang tanan, Amahan. Pinaagi lamang sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, and all of us will say amen and amen. Good night, everyone. Salamat sa pag-join. God bless you. Happy birthday, Moklesa Disimban.